Finale sa On the Wings of Love. Dili jud ko ka-get over nila, oy. Happy na siya magsugod. Oh! Brown out the eye! Patay! Unsaon na ni, oy! Unsa nga akong buhaton? Hoy, bro! Na-brown out dito sa inyo, bro? Wala! Na-brown out diri ba? Wala'y On the Wings of Love. Inyong siya gitanaw. Sige, padulong na ko, Brad. Hoy, bro! Asa na ka, bro? On the Wings of Love ba ya? Sige na, bro. Davis, I'm so sorry. Magura siya nauman. Magura. Pero grabe ang mga naita mo ba? Si Kuan, si Hoy, Plano. Dili ko gusto sa imong spoiler. O sa man, sa dili ba? Si... Hoy! David! Mangita ka og spoiler, bro. Spoiler ba? Sige, mutago ko. Kay dili jud ko gusto mga spoilers. Uy, bro. On the Wings of Love ba? Dili ko! Bro, On the Wings of Love ba? Sige, safe na ko. Ay, bro. On the Wings of Love ba? Si Leah ug si Clark. Kaila di ay sila daan. Katong bata pa man sila, oh. On the Wings of Love. Oh, nahitapo na.